Na-harvest nga mais. Hi guys, mayong hapon sa tanan. So karon mo ta sa ato ang garden no. Kay manguha tag mais. So atong tanawon ang mais nga na tinanom na mo sa tubangan kung naa na ba siya'y mga unod kay kato niagi pa jung adlaw wala pa gyud si jay unod o lagi pa jung mga buwan. So susihon nato kay nindot kayo ron kating uwan, nindot kayo ang mais butangan nato og kamunggay niya. Ato na siyang lutuon og katoy sa bawo niya sa ato na siyang parisan og buwad. So let's go. So diara nga mo ang bato nga tinanom. So katay na siya no. Yes, for 2 weeks dagko na kayo ang tangkong. Dagko na ang tangkong guys ha. Pwede na siya mautan. So ugman lang namon ni siya utanon kay adobohon. So ang uban nga batong kay nikatay na siya oh. So nara mo ang mais at ubangan sa balay niya. Ato na siyang tanawon kung naba na siya'y unod. So ang uban ani kay mga pingping pa man, mga wapa dyan ni si Jay unod. So atong kaon ani guys, katong na mga itom na og buhok. Kay mga guwang na kuno ni munani na ah. So imo ni ilanan guys nga nana siya unod kay mga naitom na ang buhok ba. Tinga na to siya kuha. Zaki ah. Si Zaki to ah. Sa akong okra ani murag action na ni siya pangupos. Manguha ta og sampol nga mais kay ato ni siyang sagulan og kanang kamunggay. So diri guys naapod may tanom balanghoy di ah. Sari-sari na ang pagtanom ani sa garden. Nya manguha patag mga patay. Uban so nanatay nakuha duha. So aritas sulod. So manin siya ang balanghoy namo. So nanatay na-harvest nga mais. So diri guys manguha ta og kamunggay katong isagol sa mais. Ilaha mama maning maisan diri da. Kay wala pa may bunga ang pa bunga wala pa may dahon ang amo ang kamunggay. So diri mi mag kuha og kamunggay kay wala pa dahon. So diri mo ni mga maisan ni nila magpapanja karon manguha ta og kamunggay. So man ilang kamunggay diri unja sagulan na to ang mais og kamunggay. Charan! Mais nakakuha na ta og kamunggay. So mo ni siya itong isagol sa mais. Diyan mabalik tayo sa balay kay manguha ta og sibuyas dahonan sa mangunaw ta. So nindot diri sa bukid guys kay once naka sa bukid makatanom-tanom gadud ka no. Kapangutlo pa gadud ka. Isag dili imuha siya. Salit ko Zaki. Hugas lang tapos po dali. Munay kamunggay.
So karon guys, magluto na ta sa mais no. So kinahanglan sa nato ni siya pakpakan kay lisod pud kayo ang pakpak iapil na to og luto. So mano siya upat ra ka buok mais sa ung gikuha ani kay mao pa man ni siya ang medyo guwang-guwang na jud kayo ba nga nanabitaw si jay kanang unod jud. So mao na nga kinahanglan po nato mukaon pod nga napoy sabaw kay aron di po ta madunlan ba bitaw. So nindot pod kay sa lawas manggod nga naapot tay sabaw-sabaw kay di pod dali magkalinga pod tag uga sa tuang pagkaon no. Or kalinga pod og uga ba nga ato ang mga sudan. So man na nga gisagulan ako na siya og kamunggay kay magsabaw taron og mais niya butan na to siya kamunggay. Then parisa na to siya buwad. So nang nguan man ang okra na munga man ang okra. So, ni-harvest na lang po ko daanin niya natay sibuyas. So, gamay ra kay ko nagastuan na guys. Sibuyas, bombay ra gyud. Kay the rest na na, ang kuan na lamang gyud. Gika na siya mga butan na nato ang corn. You up ba mama ha? Up, up. Butang na nato ni okra. Sunod na ito butang ang lamas. Yay! Naluto na ang ato ang corn soup. Chuwa. Corn. So magluto tag bulad. Hey guys, mga unta narato ang naluto nga buwan. Natay corn soup o suka niya naatay kanon. Mga unta guys. Sasabaw ang utang sabaw. Anak. Hey, mga unta. Good morning guys. So karon kay wa man tay laing-laing sudanon diri no. So nakanahon na ko nga dagko naman dito hang tangkong or Chinese tangkong. So mo na siya nga ako na siyang harbison. So di lang pud ingon nga tanan pud na nako na siya harbison kay naman puy uban nga gagmay pa. So sudan nagapon na ng uban na anak kay dagko naman. So giahora siyang gipili no kay kanang wala kita laing masudan. So kani kay masudan man ning Chinese tangkong so pwede na to ni siya imuon og crispy kangkong, pwede po siya kadubuhon. So depende na sa inyo ha niya. Pwede po siya isagol sa sabaw no. So mo yung nakanindot kay basta mananom ko diri sa bukid manggod kay usa na siya ka dako nga makatipid ka ba sa imuha bitawng gastuhonon sa mut na og galisod pug ka sa pag-budget no. So bitaw tinuod bitaw nilang giingon nga once kugihan ka naagad jud kay mapaabot. So the more yung magkuan, the more ka nga ugi og tanom, so the more pug ka nga napug kay ma-harvest na pug kay paaboton sa maabot. So ingon na ra na ang technique diri guys basta nagpuyo ka sa bukid. So mo nang kinabuhi diri sa bukid kay wa mapug koy laing lingaw, mo na nga nagka-garden jud pug ko. So klase-klase na nako ang tanom diri. So kani pa man ang mas dali pa ma-harvest jud ang tangkong. So mura pa nako ang harvest no hinay-hinay. So thank you kayo guys sa nagtanaw sa akong video karon. So ayaw mo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel MJ Buhlana Vlogs and keep like and subscribe and also pag-share sa to ang mga post sa YouTube channel no mga videos. So pasalamat kay ko guys kay nidaghan-daghan na pud to ang followers sa duha ka tuig nga mag-upload ko. So nidaghan-daghan na pud nga to ang subscribers sa to ang YouTube channel. So kung ganahan mo ma-flex ang inyong mga pangalan diri sa ato ang YouTube channel guys, pwede ra mo comment aron ma shout out nato no. So thank you sa tanan og enjoy watching sa ako ang video. God bless. Hi guys, so karon nag-harvest na ta sa to ang tinanong nga tangkong na. So man siya ako ang tinanong nga tangkong guys. So dili ni siya tangkong nga nas kabasakan ha. Tangkong ni siya nga gituyo jud og tanong kay lahi siya og grano sa dahon. Kato ni siyang humukon nga tangkong.
So na-harvest na nga to ang tangkon uban diri no. So dili tanan ko na to gi-harvest kay kuan man na pay uban nga gagmay. So kani siya mga tag-as na ni siya o mga dagko ag kuan mga punuan. So naka-harvest na ta og mga usa ka pukgo. Charot. Nanatay makaon, nanatay masudan. So ang uban ani na sila na ang uban wala pa na. So napatos tumoy pud gamay so dili pa naingon nga tanan pud siya ma-harvest pod. So mga sunod semana ma-harvest na gyud na siya. So thanks God kay na nami masudan. So ang batong wala pa kay padong pa man mo katay. Yay! So nami masudan rong hapon kaamo ni siyang adobohon nya sa gula na mo og gamay nga gulay. So ingani ni ang kinabuhi sa bukid guys kasi kabalo ka mo tanom na po kay ma-harvest kay magkugi man. That's all. Kung litter garden mo siya po ang mga tinanom sa tubangan. That's all.